Hi Bradley to. Please subscribe Kinabuhi is Live. Please subscribe ang Kinabuhi sa live. Welcome to Kinabuhi is Live vlog. Don't forget to subscribe and share the love. Yay! Manguha taog. Mangga. Hello guys, nandito po tayo ngayon sa Santa Maria with the brethren. There, na picture sila. So, sa Carabao. Hello Carabao and the mountain sa Santa Maria. Yeah. So, namin diri sa Market Dapit. Okay, bye-bye guys. Ato sa mi kay maglakaw na mi kay nami adtoan. Hello Brad. Si Rizal. Okay, ato na mi. Okay guys, suman nami. Unsay oras? So, unsay oras is lady? 22 pa. Ha? Sa'yo, pamili ka. So sayo kayo minahuman sa event nato karon guys. Kaya asa tato karon? Diretso. Atog malita. Dito? Diyan, karoon naman ito Okay, na si Jane sa likod. Gusto daw niya magpalikod eh. Nakauban sa mga kortina o tarpaulin. Dali ra kayo. Daghan kayo nagpila. Biyahe sa mi karon. Parang bukid. Unsa may pangalan ganin sa lain man daw ning pangalan. Makita na to ang hindi li man god kiyawa mang Yawa to, Bradley. okay guys, thank you guys. Baba na mi. So, atong videohan karon ang Mount Kiawa. Ana sila diri sa Santa Maria. Og mga friends, hi, hello. So, subscribe to Kinabuhi is Live vlog. So, very nice kayo ning mountain. Sila lang kalay. Balo pa lang kung hanaan na drag, gibaligya ko na na. Nakakita ko bulak diri philodendron. Ingon ana day na siya oh. Asa ka Brad? Ina Brad, please subscribe to Kinabuhi is Live. Hi Bradley to. Please subscribe Kinabuhi is Live. Please subscribe ang Kinabuhi sa live. Mangga guys no, kay daghan kay bunga. Ano nga klase nga mangga, dili kay ni siya aslom. Kumunang mangga, ato ta sa mangga. Saan na nato ni? Kat-katon nato ni. Oh, kat-kat ta guys. Guys, thankful tayo ngayon dahil tapos na ang ating event this day. Kaya nandito muna kami, kumain muna saglit and after nakakita ako ng unsa man ibet? Mangga! Oh, dalawa, tatlo, marami. Sige, bet. Kumuha na taog mangga tora sa taas. So daghang kag bunga ang mangga pero isa ra ako nakita diri. Ay, manguha taog mangga. Di makita. Ayun. Try lang nako. Kung makuha ko ni, very good. At tayon, di ko kabot. Brad CJ! Back up! Back up! Ayan ako na. Wala, nakuha na! Yay! Yay! Woo! Nakamangga! So, maambak na siguro ko, Bet. Giputol rin mo, Bet? Basta ngit-ngita. Ha? Basta ngit-ngita. Saan, Jane? React ko kay ka. So, salig mo nangaligo magdagat ha? Tod ko mangga pero napuling ko. Walang nalangan nilang pinig na po. So, kinsa pa'y mga ayog mangga. Asa ka na? Tira oh.
Oh, napadaan ito. Sulugangan pa na itong isa. Amot lang kung tugtan pa ka tag-iyaanin, no? Ah! Ay, nanatay mangga, guys. Hello. Hello. Effort na kayo na. Subscribe tayo mo. Dito ra. Okay ra. Wala akong labot, ani, ha? Isara ko pa kung ka nang head. Yay! Turo si Joan! Kada, go! Daghana. Daghana. Daghana, nakatago pa, uy! Oh, diyan ako. Ang tagok, guys! Yay! Napa daw? Go, sis Joan! Yay! Napa? Wala na. Picture bit pang ano timeline. So, inani, kada ko ang wait lang. Istorya pa. So guys, nakakuha tagtulo ka buok mangga. Ang kulang na lang ani ay guys. Pero pwede na siya pahinugon bet, no? Yeah! Tabok kaayo bet. Wow, fresh! Fresh na fresh. Gikan dyan siya sa punuan. Kulang na lang gid mukat-kat ko sa punuan. Takita na ng punuan mangga bet. Ini kada ko ang punuan, guys. Yan siya kada ko. Terus dyan. Picture ito. Ano pa? Pwede na na. Yeah. 2, 3, go! Yay! Yay! How do man ka mangga si Joan? Yay! Oh, di ko kakuha si Sis Joan. Katana na to betong kaning video dire kung makita ba. Kaning inyong mountain dire. Mountain. Pagkalon sa nato na tayo guys. So natay kinabot, natay gisungkit, kulang na lang na katak. So mo na ilahang kinakusgan. Go. So mo na na pinakadaghan akong nakuha nga mangga. Hoy! Bye! Lesson na tayo. Nagkalisod. Ibot na si Ibot. Isa ba? Isa Ay! Ay, tago kayo, bet. Okay na. Wow, daghan nagkuha si Joan, uy. Lima. Hala, daghan bitaw. Pag-ambag siya. Gwapa lagi ka diri, bet. May samot na kaga. Uli na daw mo. Ay, uli na daw, me. Bye-bye na, bet. Bye-bye na kang Ross. Sige, bye-bye. Thank you. Subscribe! And don't forget to subscribe and share the love. This is my day. So, salamat sa Diyos sa araw na ito na ipinagkaloob sa atin, guys, no? Cherish every day, cherish every moment sa ating mga buhay. After po ng event, kaya ganito nang ginagawa natin. Kasi wala na. Pagka after nito, uwi na kami. So, that's all, guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe. Kinabuhi is Life. And don't forget to Share the love! Please subscribe to Kinabuhi is Life! And don't forget to share the love!